ay itong mga anak ni Kukoy ug Teresa, ni agihapon gasigi padayon sa among pagkahiusa. Bisag gabait ug nagkalisod, diretso gihapon sa pag-aginod. Kauban ng among papang si Kukoy, padayon lang gihapon sa among pangandoy. Padayon lang gihapon sa among pangandoy. Daghang problema murag dagko nga balog ang sa amon ni hapak nga murag makalunod na. Pero di gihapon ni ani papildi sa lumuna mo na bisan kung sa kagrabe ang among kaagi. Bisan pag-iani padayon lang gyud may maunay importante. Bisan kung sa istorya nga murag nga salida among padayon para sa among pamilya. Bisan wala si mama naaman si papa, ang rason para gyud mo padayon pa. Bisag wala ni ikong mga kwarta, busog mi sa among panaghigugma. Daghang pamig amo ang gustong patunayan, walay hinungdan para amo ni undangan. Puhol magtindog ko sa inyong atubangan, kunya kami na sa inyong palampakan. Itong mga anak ni Kukoy ug Teresa, ni agihapon gasigi padayon sa among pagkahiusa. Bisag gabait ug nagkalisod, diretso gihapon sa pag-aginod. Kauban ang akong dapat si Kukoy, padayon lang gihapon sa among pangandoy. Salamat kaayo sa among kapobre, tungod ana nakatuon ming no diskarte. Bisag unsang talento ang among gisudlan, kanta o sayaw man di na mo atrasan. Mupudlo kung naay nanginahanglan, muluto kung sa inyong ganahan. Kanatanan kay amo aran nakunan, pulido bisag wa giiswelahan. Bisag may mga istoryang di maayo, di kaligayan bisag unsa ta ka maayo. Among pangandoy amuran ni gidiretso, naaran ninyo kung suportahan ninyo itong mga anak ni Kukoy ug Teresa, ni agihapon gasigi padayon sa among pagkahiusa. Bisag gabait ug nagkalisod, diretso gihapon sa pag-aginod. Kauban ng among papang si Kukoy, padayon lang gihapon sa among kami ay itong mga anak ni Kukoy ug Teresa, ni agihapon gasigi padayon sa among pagkahiusa. Bisag gabait ug nagkalisod, diretso gihapon sa pag-aginod. Kauban ng among papang si Kukoy, padayon lang gihapon sa among pangandoy.